Upat ka masakyanan ang nagkarambula sa Cebu South Coastal Road sa Barangay Kansuhog, Talisay City. Driver sa truck nga unang nakabangga ang napiit og naputlan yun sa tiil. Ang report ni Femari Dumabok. Sa kuha nga video sa sakop sa City Toda nga gitabangan sa duha ka mga kaubang lalaki ang driver sa truck aron makagawa sa napiyapi nga truck. Napiit ang tiil sa truck driver. Gila ang driver nga si Robertson Villasiran, 49 anyos, taga Barangay Lorega, San Miguel sa Dakbayan sa Subo. Gikargahan og mga scrap metal ug mga karton ang gimaniho niyang truck. Gikan sila sa Toledo City ug padung sa Dakbayan sa Sugbo, dihang mibangga ang gimanihong truck sa gisundan niyang truck diya sa Cebu South Coastal Road sa Barangay Kansuhong. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga gingong wa mo paak ang brake niini. Og naatol nga stop signal mao'y hinungdan nga nagkanit-kanit ang mga sakyanang nagkabangga. Tungod sa impact, laing duha ka mga sakyanan nga naguna ang nadasmagan usab. Matud pa sa aligasyon sa driver nga among nahibawan nga daan ako nitong nawagtangan siya og brake san pang nagdagan hangtod nga sa iyang aligasyon lang nga kung iya kunong ilihay sa wa mas daghan kunog sakyanan og ilihay pod niya ngadto sa tuo naapod kuno yung mga tao. So mao to nga wala say choice dito niya giumod ngadto sa truck. Mila na tog 30 minutos nga gitabang sa mga sakop sa Emergency Response Team ug Bureau of Fire. Una pa mapagawas ang driver gikan sa pagkapiit niini. Gingong nagrabihan ang pagkapiit sa wang tiil sa truck driver nga misangpot na hinuon sa pagputol niini didto sa tambalanan. Mila na to sa bugusa ka oras una pa makuha ang mga sakyanan. Subay niini, subling pahimangno ni tumulak sa mga tag-iya nga siguroon nga kondisyon ang mga sakyanan sa di pang bubiyahi. Karon gipaabot ato nga mag-abot ang tanan tungod kay andam nga makigsitol ang kompanya. So mo na among gipaabot karon sa opisina. Uban ni Godfrey Rilien o Rod Prado. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.